and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Huwag ko magtuo nga makahimo atong akong amahan. Maayo ka kayong pagkakupa ang akong respeto niya. Unsa may iyang gibuhat? Mahal, may nanuktok sa baltahan. Akong susiyon, kinsa ninuktok. Ayaw, Abli. Tingaling mga sinugo na ron ni Papa. May lingin man nga bildo nga gitabunan. Kung kuhaon ng tabon, makita ko kinsa tao sa gawas. Mauban ko. Kung ila ka dagiton, magpadagit na lang sa ko. Relax lang, mahal. Ako nang liliwan. Ang gi-order ninyong pagkaon, sir, ma'am. Ay, ang gi-order ni natong pagkaon, mahal. Kaniyot akong ablihan. Pagpantay gid mahal ha. Gigutom gid kag maayo, no, mahal? Nahurot na ko ang pagkaon, no? Ang ngayon mas kang magkinamot. Ang nindot mo sa tanaon, magkinamot ang akong mahal. Busog na gid ka? Busog gid mahal. Okay. Karon, mahimo na ko nimong suginlan. Unsa gibuhat si mga man? Dili ko siya aman. Ha? Yun sa kaman niya. Sa dihang misuod ko sa akong kwarto. Aron mag-ilis. Midali siyag sunod. Misunod siya ni mo sa imong kwarto. Oo. Unya, gitrangkahan niya ang pultahan. Unsa? Iyang gikalit og bira ang akong kamot. O giingnan ko nga. Ibis adto niya puhata sa hotel din. At tuhimo ang party para sa akong graduation. Dito na ko sa akong kwarto kay tingaling maunahan siya sa usalang kasao. Nakalimot ni Ana ang imong amahan. Mahal. Mahal. Unsa man, imo ba gyud siyang amahan? Buhi pa si Mama sa dihang nakamatngon kong buot. Basta ako gid siyang amahan. Pagayap akong giingnan nga maong adto mi mamuyo sa States. Kay dito way manghilabot sa among kinabuhi kay way na kailan mo. Wa ko ni mulibak na mo kuno galing mga anak ni. Kasalbahis ko niya. Dili na ko mabalik sa amo, mahal. Dili na ko gustong makakita sa akong amahan. Is ko makatugot nga mawa ka sa kumpanan ang mahal. Tingalig lamyon ka sa kaugalingon mong amahan. Giunsa mo man pag-ikyas gikan sa kasalbahi sa imong amahan. Kanunay kong mag-andam og spray sa akong kwarto. Bisag sa akong bag, aron ko dunay magbinuang ako. Dili ko nila sayong ang kunon. Gisprayhan ko ang iyang naong ug gisiguro ko ang iyang mga mata. Nakasinggit siya sa kasakit. Mahal, ayoko kaya mahal. Mahal ko. Dili ko ikaw ipalayo ka na. Salamat, mahal. Niyaman ako ang kahadlok. Magkatuog pagkahapo. Bantayan ka na ako. Tinuod. Iba kong umanan sa pagkatuog din eh. Si Nana lang ra ba? Ang usa nga matugron sa amo. Huwag ko magtungat tunay daw tarang tabo niyo. Imo na akong biyaan. Ayaw ka na. Banan ka na ako. Unya, ang imong nanay. Makasabot ras nanay. Ganong dili ko mauli sa amo ron. Ang importante nga makita ko ikaw luwas ng gabi una. Imo kong tuparan sa pagkatuog. Ari lang ko sa sofa. Mahal,
Sugod ra baya ko nga imo kong tuparan. Ug willing kong itugyan imo ang akong kaputli. Shh. Mahal, di ba misaan ako ni mo? Nadadon ko ikaw sa altar sa kaminyoon. Nga-virgin ka ba? Ingon ni Ana ang akong pagmahal ni mo. Ang akong respeto sa babae nga mo'y mahal kayo nako. Ang akong gikahadlukan. Dili ka nakabihan. Ubanan ko ikaw hangtod sa imong pagkatog. Ako ug ang imong portrait mo'y imong kauban. Animal, tungang gabi na. Pero wa pag yung kinadawat nga balita. Milang nakita si Hazel. Ni apa ko sa ospital. Ini apa ang kasakit o kahapdos sa ako mga mata. Unsa magatong ipasirit ni Hazel sa ako mga mata. Sakit na giyapon ang ako mga mata kung akong bukon. Let's see. Ako kay giandaman ni Hazel ni antong gispray niya ako. Doktor! Mahal! Mahal? Kalahin sa kundam ko. Natultulan ko na ko din ni Papa. Relax. Mahal, kung matultulan kasi mong amahan, niyaman ko, ngamoy mula ba ni mo? Balik sa pakatog ka. Ayaw kong biyahe. Sige na. Tuparan ko ikaw sa paghihida. Pasag di kang mag-akus ko di mo, ha? Aron dili na ko urumon. Sige. Ugma, dadon ka na ko sa bahay sa mudin. Aron magpatabang ta na dili ka matultulan sa way kasing-kasing mo ama. Nang ilang. Ay, si Karen. Salamat nga gianhi ko ni Karen. May kuba pag-ayo ang akong dughan. Wagin mo uli si Milan? Wa man gyud Karen, oy. Ay, walang intay daot ang nahitabo sa akong anak. Wagin makauna-una si Milan nga ikaw rang usa din hinang? Wagin sa maning kamot sa pagpauli? Na, mbot lang adtong bataa, oy. O ba na lang ka din hinang? Pero ugma, sayo tamang lakaw. Asa man ta? Muadto ta sa eskwelahan og pangitao na to ang din ni Milan. Mahal? Dara ko, mahal. Nagandam ko sa puto og sikwati nga akong gi-order. Sayo di kang nagmata? Tanawag ko sa kong amigo nga driver. Katungong gisakyan na tong taxi. Nagpatod og puto og sikwati. Sigurado gid nga gimingaw kay ni. Sakto gyud ka, mahal. Kamagihuna-hunaon gyud sa akong mahal. Gusto kong dili ka magmayo sa mong pagdangop na ko. Hero tagot ka. Dali na, mga na ta. Muadto pa ta sa bahay sa kundin. Unsa may akong buhaton dito? Adto ka una dito, mupayo. Aron safety ka gid. Nakasol na noon ka. Way kasoy. Basta ikaw. Wow! Gimingaw na gyud kog putog si Kwate. Sige na. Mamainit na ta. Mga Gio na ta. Padayon nun ka ta sa bahay sa din nilang Milan. Nganong dili manang? Murag na kailan naman tingali nimo ang din? Oh, nakita na bitaw mi. Iya pagani kong gilamano sa graduasyong Milan. Mao na ang bahay sa din nang. Hinaot unta nga makakuha tag impormasyon niya nga nung wa makauli si Milan. Kaluoy sa sakong portrait, oy. Apil sa tiyag laag-laat na to. Ako gini sa bakong kitingalig mahog. Looy kayo akong mahal. Mahal, dili ka ako mauwaw sa inyong din? Mahal, nakailala siya ni mo. Ha? O nahibaw na sad siya bahay na to. Dili ka ang imahadlok. Ano? Gablihan ang gate alang sa atong pag-abot eh.
Sure ka nga safety ko diha? Ayaw ka bala ka, mahal. Niya na ta, mahal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!